sa kalasamahan ug sadap sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay. Manausap kanimo. Maing buntag kayo sa ug welcome ng Santos nga misa. Sa hilom ato'y halagad to sa Dios sa atong mga personal nga mga pangako. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa may simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga sakiton, sa mga grasya na kinahanglan sa itong mga kaigsunan na nabiktima sa mga kalamidad. Lugar mahimo kinantako sa pagsalmo ting Santos nga misa, kung sulat o karon ang mga kasalang atong nabuhat ug mga ikita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga maagahom sa tanan. ug kayo mga igsuon nga nakalapas ako na ko iyamon sunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong sala. Busa nagamuyo ko sa Santa Maria kanunay sa tanang mga anghel mga santos ug kayo mga igsuon. Aron niyo kong iyamon sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takinah Diyos nga magahabatanag ug pasayloon sa itong mga sala. Daron ta kita niagad to sa kinabuhi ngayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magabog ito. O Diyos, aron pagsagyaw sa labing dakong hibaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan ni San Ignacio, itungod ka samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi siyang panabang ug pagsunod sa iyang paningingdan. Mahimo ta kaming takos nga purug-purugan uban kaniya diya sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na si Juda, si Joaquim nga anak ni Josias. Giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa hawanan sa templo, ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tawo nga gikan sa kalungsuran sa Juda. Nga moadto sa templo aron magsimba, ayaw gayod sa ilui bisag usa lang kabutang. Basin pag mupatalinghog sila ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahumhamtang ang katalagman nga nahunahunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon, ngadto sa katawhan. Ako, ang Ginoo, nag-ingon nga kinahanglan, sundon ninyo ako, pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong sinugo, nga mga propeta nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan, wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila.
Kundili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto ni ining temploha ang nahitabo sa selo. Unya nganla ni ining syudara gamiton sa tanang nasod nga kalibutan silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari nga mga propeta ug ang tanang tawo kang Jeremias nga nagsulti ni ining tanan didto sa templo ug sa pagkahuman gayod niyagsulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta ug sa katawhan ug naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod ni ini, nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo nga kining temploha mahisama sa selo o gunobon kining syudara ug walay bisan unsa nga makaikyas. Giponsisuhan sa katawhan si Jeremias dito sa sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Dabaw kadaghan kay sa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot ka nako sa walay hinungdan. Dapaw ra kayo kaysa kong kuso, sila nga walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko, katong wala nako hilabti. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sang nitungod ka nimo, giantos ko ang insulto, ug ang kaulawan nagaluko sa akong nawon. Nahimo akong usan kasikalakway sa akong mga kaiksunan, usa ka lang yawa lang sa mga anak sa akong inaan. Tungod kayang kasilag sa iyong balay nagautot ka nako, ug ang mga insulto kanila nga nagulipas ka nako nagatingop diri ka nako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apa nagampo ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako. Sa imong walay uno, nga panaba. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo madakay niyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus ni pauli sa lungsod nga iyang gipuy-an, nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga o natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin siya mga milagro? Dili ba siya manguman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan o ang iyang maigsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ni aman og puyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod ini, gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimong daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon diha sa Ebanghelyo karon nagisgot og pagsalikway kang Hesus. So ang pagsalikway, kung gisalikway ka, kini magluwas kanimo gikan sa mga minus nga pagpili, sayop nga mga grupo o higala, sayop nga dalan ang gisubay, pero ang pagsalikway magsamad, magtusok sa kasing-kasing ug usahay magpabilin og permanente nga mga samad. Ang mga katigilungsod ni Jesus misalikway kaniya. Murag dili na siya welcome, wala nila batia nga kauban siya sa ilang katilingban. Siya ang anak ni Maria ug Jose ug kung nga ato kaugalingon nga kasinatian nga gisalikway, kung tan-awon pinaagi sa mata sa pagtuo, kini magdala og paglambo diha sa kahingkod nato isip mga Kristiyano. Ug makauluganon ang pagkahiusa uban ni Kristo nga nagantos sa pinakataas nga pagsalikway ang kamatayon sa krus. Si Jesus gisalikway diyadtong nakaila kaniya nga anak sa panday. Pero kadtong bitan-aw diha sa halaw nga paagi, miila kaniya nga anak sa Dios ug gi-welcome siya diha sa pagtuo. Nahimo siya nga ilang spiritual nga pamilya ug mausab kita. Ang kasinatian sa pagsalikway nagtudlo kanato nga dili ibutang ang tanang bula diha sa usa ka balde, dili sa ato ang kalidad ug talento, dili sa ato mahigala ug mga acquaintances. Ang ato kasiguruhan nagahulugan nga grounded kita kung kinsa kita isip mga anak sa Dios. Our Christian identity ang gihatag sa bunyag mao ang pinaka-solid inner core of our being, regardless kung unsa man kita diha sa katilingban. Ang pangutana makaigsunan, asa man gibutang ni Kristo ang iyang kasiguruhan? Diha ba sa iyang mga silingan o katigalungsod o diha siyang langitnog amahan? Makaigsunan, ang pagtuo sa mga butang nga gitago, si Jesus wala maghimo og daghang mga milagro sa Nazareth tungod sa ilang kakulang sa pagtuo. Una-una ang spiritual nga mga gasa, mga pag-ayo, ang panahon nga masuon uban ni Kristo nga nabis sa mga Nazaretnon. Usahay ang distraksyon ug ang kabisi sa kinabuhi, magbabag ka nato sa pag-cultivate
sa gitawag natong spiritual sensitivity nga atong gikinahanglan sa atong pagtuo. Gibintinar ni Jesus ang iyang maiso nga espiritu, pinaagi siyang kinaiya diha sa pag-ampo. Ato usab tan-aw diha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing ug imbitahon ang kahayag sa Espiritu Santo nga magtudlo ug tabangan kita nga molambo sa lig-on nga habit sa pag-ampo matag adlaw. Usabi hagit para kanato mga igsoon. Atong itugyan ang ato ang kasiguruhan diha sa Ginoo lang gayon ug dili sa attention and affection nga atong makuha sa uban. Hinaot unta. May nagpalihog pa sa kataliman ng pag-ampo. Gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan, diha sa pagtuo gidawat nato siya nga atong Ginoo ug maunubos. Moingon kita, Jesus, kaluy kami. Jesus, kaluy kami. Ngang mga pangulo sa simbahan, madasigong magmantala sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot og sa walay kahadlok, isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay og sa mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Alang sa mga nasod diya sa kapadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila ngog ang tanang katawhan, magpuyo diya sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga misyonero, magmapailubon og dili kawadag kadasig sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nagatiman sa mga idaran ug ang tanan nga nanag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilom magasaksi sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang Dios muhupay kanila nga nanagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Langit ng Amahan, masaligon kaming nagsangpit kanimo, aron imong dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
sa igasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwat ikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayong away suko. Unsaon ko karon akalos nganimo nining tanan iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayo nga way suko. Makigsoon pagampo kabrong ako yung sakripisyo, dawato sa Dios kamahan nga magahom matanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo ning pangili ni San Ignacio. Ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kinimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos ka bahad Dios katunhay magahom matanan, agay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa panindan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalagnon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kagitaasan. Dayon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Sa tugay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos, ipanalagi mong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialag ka namo,
kalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kaugalingon, mikuha siya og pad, mipasalamat kanimo. Mipikas og bihatag ni ngadto siya matinud-an og bigot. Dawata kini ninyo katanan og kana, kay kini mao akong lawas, kay tugyad alang kanimo. Sa sabag pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siya mga tinud-an og bigot. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwat sa kalibutan nga nagtubos ka na amo, pinagi sa imong krus o pagkabanaw luwat sa kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kaymo kami giisip nga yan nga moatuba ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahigpit kami niya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagabatay. Malaumon nga mabanhaw sila, huwag tanang nagabatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daog. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginagaulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nga nagatubad sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo ihimo nga lang. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo maagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanagdungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero mga pong isamahan, ug gabito mga pulong itulong kanato sa atong bawon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Bagay kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwasos na nagnautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabagan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaugon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya,
hangtod sa kahapturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, ang kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausab kanimo. ipakita ta ang paginigsunan. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kano'y kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mo tumay maong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo ito. Ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamaton namong gihalat tungod kang San Ignacio, magdalaon ta kanamo nganha sa walay hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay. Manausab kanimo. Og palangin ta kamo sa tamayugmao nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat ka mong isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mong panalangin amo nakaroon, nahiyo sa kining lungsod sa pagkalat o pagdawat sa binilhon mong lawas o una kami o Ginoo sa kadait o gugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi o magsangyaw sa mensahe